Ate, baligyan na ni mo, te? Oo, Para sa? para sa mga pula. Oh, kani siya mga babe. Nani siya sa atbang sa Dao Market. Nya, tagpila mo pud ang sako anak, te? Sa isinta. Nya, 60 ang sako. Ganana na siya abuno, te, wala pa. Mauna ni siya. Abuno na na siya. Mix na na siya. Naani siya mga bulak, mga babe. Unya kung ganahan mo mupalit sa iyang bulak, diani siya sa atbang sa Dao Market. Kung ganahan mo mupalit sa ilang bulak, ari lang mo sa atbang sa Dao Market. Nya, unsa ni siya nga bulak, ti kani? Pandakak. Pandak. Pandakhaki. O kani. Unya napod sila ay. Unsa bay panganda ni ti? Pichay? O pichay. Di ni pichay oy buak. O diara, kung ganahan mo palit sa ilahang bulak, arang daghanan nilag bulak ari o. O diara. Unya kinahanglan mo palit mo bulak na mapuy kuan, makapalit man pud mo yuta. Yuta nga nana siya'y kuan. Uy ate, nana siya'y kuan no, kanang mix na siya no, nanay abono. Nanay abono, nana siya abono nya. Mo ni ilahang bulak nga baligya. Kari. Nya naapod ni siya. Napay kapayas o. Oh, palit pa og kapayas, buwak ba ning kapayas? Ay, apil ang bunot ni. Kapatay ginaling nga bunot. Pati mamalit sila bunot. Oh. Napay kuan o. Ginaling. Uy, mahalon man ni siya tino, nga buwak no. Alon. Uy, mahal niya, uy, nakakita kong post ani. Nya. Napasay yung sa ba ni Lubi? Oh, kani siya. Ayun sa ba ni? Kana siya. Kana daghan siya bulak ari mga babe. Ani ko ni tindog. Oh, Nandun ako sa Oh. sinako. Sa Yep. mix. O mao nang Sa mix mo na mong mix ha. Nag-anak ko mix. oh, mo nang mix nila nga yuta mga babe. Papa ko ni siya. 3 mix na ni siya. Oh. 3 mix. Namumok ayo. Ti unsay 3 mix? Tae baka, yuta, tipasi nga lata. Tipasi nga lata. Unsay tipasi nga lata sa humay? Sa humay. Ah. Sa humay lata. 3 mix na ni siya. Oh, so na mo na isa kasako nila nga yuta. Ano siya? 250 ang big sack. Oh, Ang gagmay maoy 60 pesos. Oh, ang gagmay maayo 60 pesos. Ko man sad siya no. Dako na siya, gwapa kaayo. Oh, gwapa. Liwat sa kuan. Sa naninja. Oh, laliwat sa naninda. Nya. Pikara, tag 50. Pikara tag 50. Tag 50, gwapa. Tag 50. Okay siya ang katong na. Sa kung si Foreman yung gapon ani kanang Pato oh, nakabantay ko ana. Oh, mo na siya nga bulak. Kana siya niya. Niya ni siya. Mahal na siya te. Kapayan. Kani unsa man ni pangalan ni? Sa katuningan ani aten, kanang sa kaayo. Sa Wano ni sa kuan uban mahal kay ni 1,000. Unsay pangalan nga buwak? Sani ba? Hindi nga ni te. Nakalimot ko. Tiger plant. Tiger plant, di ba na tiger plant? Sige. Nya si Ate Maricel, bye na.
mga bulak mga babe, diara na siya mahimutang sa kuan at bangi siya sa Dao Market. Kana mga bulak na diha, kung ganahan mo mga bulak, kana diri pud sa atbang napon na siya mga bulak diha dapita. Kung ganahan mo magpalit ari, kinadaghanan og mga bulak aring dapita, klase-klase lang. Ayan. Daghan siya bulak ari, unya di pa mo maproblema kay kung wa mo yuta, naa sila yuta nga baligya, unya ang isa ka sako sa ilahang yuta 60 pesos. Mix na siya, unya naa na po na siya mga abono, mga ingana. So di na mo maproblema og wa mo yuta. Kay naapod sila yuta nga baligya. Di ba?